Atong tagna sa pagkaroon alas 8:47 na sa mga detalye sa itong nagbagang balita sa alas 8. Sa tuang balitang lokal, kinasingkasing nga nagpasalamat si Mayor Bentam de la Cruz sa lungsod sa Amlan, labi na nga doon sa mga baysanon sa padayon nato nga pagtabang sa mga biktima sa miaging nga bagyong Sindong sa iyang lungsod. Matud pa ni de la Cruz nga talagsa na lang kaayong nga makita nato ngayon ining mga tao kini gumikan usab sa krisis nga giatubang karon sa nasud. Mga subay nini dako gyud ang pagpasalamat sa mayor sa mga baisanon nga di na bisan layo lang ang iyang lungsod pero nakahunaon na pakini pagtabang sa iyang mga katawan kinsa biktima sa mao nga miaging bagyo. Samtang karong alas 9 alas 9:30 sa bundag ihatod na ang maong tabang paingon dito sa lungsod sa Amlan. Samtang ari kita karon sa tuang balitang nasyonal, giklaro sa Palacios Malacañang nga ang income tax return ni Chief Justice Renato Corona mao karon ang ipahayag nga ebidensya sa prosecution panel sa padayon nga impeachment trial haron sa ingon mapamatudan ang giingon nga mga mga tagong kayamanan ni Corona. Matud pa ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda nga hulaton na lamang sa publiko ang mga paboto ni Kim Inares sa BIR batok sa mga tagong yaman ni Corona haron sa ingon masuta kung si kinsa bagyod ang nagsulti sa tinuod. Pagasugdan na sa prosecution team karong adlaw ang paggamit sa pinulungan nga in English or Tagalog sa pagbalik sa impeachment trial ni Corona ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona. Matud pa ni Aurora Representative Sani Angara nga karong adlaw magsugod og gamit sa pinulungan nga Tagalog ang prosekusyon kaysa ang tumong nini para mas masabtan pa kini sa publiko. Gani matud pa nga bisan pa man og lisod i-translate sa Tagalog ang ubang termino sa korte pero ila kini nga paningkamutan nga mabalin gyud kini sa pinulungang Tagalog para masabtan gyud kini sa tanang Pilipino. Dili patulan ni Senador Judge Franklin Drilon ang panawagan sa defense panel nga sa impeachment trial ni Chief Justice Corona nga mag-inhibit kini sa mao nga pag-imbestiga nga diin giakusan kini nga usa ka bias. Gimo ni Drilon ang maong pamahayag human na mahayag ang defense panel nga sa milabay adlaw nga bias daw si Drilon o kinahanglan nga mag-inhibit na kini. Matud pang Drilon walay basihanan ang maong aligasyon gumikan kay isip usa siya ka hukom. May katungod siyang mangutana ilabi na gyud sa mga testigo. Nanawagan na sa karon ng usa ka pari sa mga senator judges nga mo-aksyon kini base sa ilang posisyon o ilang una-unaon nga adunay dakong pagsalig kanila ang publiko. Kus ganon na mahayag si Father Joe Dizon nga for delikadisa kinahanglan nga dili magpaduol permi sa Pangulo ang mga senador judges aron sa ingon dili laing tan-awon sa mata sa publiko samtang nagligid pa ang impeachment trial. Kung may muduman nga sa wala pa nagsugod ang maong impeachment trial, nakigtagbo una ang pipila ka mga senador sa Pangulo kinsa miani gyud kini og ubay-ubayng batikos. Dugang balitang nasyonal, abogado o kinahanglan nga isog og limpyong pagkatao ang musulod nga hipi sa NBI. Isip hulip sa gipalagpot nga NBI Director Magtanggol Gatula kini matud pa ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda. Pero matud pa ni Lacerda wala pa'y napili si Pangulong Aquino sa musunod nga NBI Director. Pero ang gibasihan sa Pangulo nga kini usa ka isog, ligdong ug limpyong record niini. Samtang mga milutaw nga mga pangalan alang sa musunod nga NBI Director mao sila si kani PNP Chief Raul Bacalzo, Deputy Commissioner Danny Lim ug CIDG Chief Samuel Pagdilaw. Katapusang bahin sa doong balitang nasyonal, gusto karon ni Senador Bong Revilla nga mas madungangan pa ang sweldo nga ginawad karon sa mga magtutudlo sa tibok nasod sa pampublikong tunghaan. Ang mong plano ubos kini sa Senate Bill number 3082 kinsa gihaon kini ni Revilla sa Senado.
Matud pa nga tumong sa mong balaod nun ni Revilla, anon sa ingon makatabang kini kanila sa padayong pagtulmong karon sa presyo sa mga batakang palaliton. Atong tag na alas 8:52. Showbiz Balita! Bisan pa man og nahimong nagmalampuson ang kasalan ni Shalani Solidad og Roman Romulo, pero padayon paghihapong ang iksina nini nga din daw napiko na ang inahan ni Shalani Solidad. Madud ba report nga human sa mong kasal gimipegayon dayon og wedding pictorial sulod gyud mismo sa simbahan, ug ang gikalagutan lang sa inahan ni Shalani nga imbis ang mga ginikanan sa bride ug groom ang unahon sa pag-picture, mas giuna pa manini ang mga secondary sponsors. Sports Balita. Dili lamang si Manny Pacquiao kundi bisan pa man si Floyd Mayweather Jr. ang nakigistorya na kini sa kampo ni Miguel Angel Cotto nga magig-away kini karong giyong tuiga. Mismo ang advisor ni Cotto nga si Gabi Pinagaricano ang mismo giistoryahan sa duha ka kampo aron makig-away sa iyang bata nga si Cotto. Moinungdan nga subay nini giagawan karon nila ni Manny Pacquiao ug Mayweather si Cotto kana kung di gyud madayon ang gikahinamang Pacquiao-Mayweather fight. Mo katoy naglagob sa itong nagbagang balita sa alas 8. Sa dili ba no atong kinasing-kasing gayod nga pagpasalamat sa mga musunod. Ato na yung mga pagpaybalong karon daing alas 9:30 no. Ihatod na ngadto sa lungsod sa Amlan ang inyong gitunol nga tabang diri. Salamat gyud kay ninyong tanan. Yan napatay oras no, napatay pipila na lang gyud kagutlo. So hangtod lang ta alas 9:30. So do na mo'y tsansa pa nga makatunol, makahatag sa inyong tabang para sa lungsod sa Amlan, labi na gyud sa mga biktima sa bagyong Sindong. Okay, atong sa makausap pa, kinasing-kasing yun atong mga pagpasalamat no? Ni Christian Jess Jada, Carmelo Tingot Oriola, Arlene Cadimas, Inilina Baldado, Ernesto and Lolita Delgado, Kagawad Undo 5, SCA Grade 1 to 3 teachers, Avilino Venerio, Nemiros Bukiran, Ima Alcazar, Union Casido, Jima Abrasado, Bibi Aguadera, Enriquez Lira Catering Services. Nya salamat usab kay sa tong mga nadawat kagahapon adlaw. Salamat kay sa ni Cecil Asentesta, usab ni Mr. and Mrs. Jewel Ogidiliera, salamat kayo. Usab Indit Indoso, salamat kayo. Usab ni Ninin Ahiro Diaz Cambagroy, salamat gyud. Nya salamat po usab karong bundag. Nay ni Agpas paghatag. Salamat kayo ni Rinan Silvano. Okay, salamat kay Rinan Silvano. Usab ni Mrs. Inday Concepcion. Salamat usab. Napatoy mo paagpas no atong paningkamutan nga madala pa ka na imong tabang. Salamat usab kay Arlene Cadimas. Atong paningkamutan nga makuha ka na imuhang tabang karong taod-taod. Okay, hangtod ato usbo no, hangtod alas 9:30 lang ato ang pagdawat no, labi na gyud sa inyong mga paagpas nga tabang sa mga tumakaigsunan na biktima sa bagyong Sindong, labi na gyud dito sa Amlan. Kay humanini ato na ning dad-on dito sa lungsod sa Amlan. Gahulat na si Mayor de la Cruz karon dito. Okay, para sa atong paghatod nini. Sa makausapad, daghan jud kayong salamat. Ang labawng makagagahom lang ang magbalos sa inyong kaayo. Labi na gyud sa inyong gihatag nga tabang sa mga biktima sa bagyong Sindong. Mao ni tapos atong nagbagang balita sa alas 8. Kini kay sa lawag balitanan sa radyo natin FM ning adlaw karong Martes, Pitsa 24, nimpulan sa Enero 2012. Sa ngalan sa itong station manager engineer Aldwin Gravador, kini ang sibyaanan nga pirming naguna sa balita, naguna sa serbisyo publiko, naguna sa musika ang inyong pamantalaan sa kahanginan.